hapon naman day bay. Nindot karon mga pi. Pero unsa may nindot kapihon no? Kopi ko black, kopi ko brown, blanca, or Nescafe stick. O di ba Milo, gatas. Nindot guro mag Milo. Jeb! Oh, sama niya. Ali sa Jeb, kina ko isugo nimo. Saan po na ya? Gibaw ka na muka pa diri ah. Sige po mga kagot-bot oy. Isa day. Palitin sa kog Milo dito ka. Milo. Okay, mga piko. Wala ka po. Duha. Duha ko isa. O sige. Sige. Bate, Balik kayo na kay lami kay kape ba? Kasi ko na talin. Sa man ang 5 oy. 20 hay na. 20 ay sige 20 ay. Oh. Sige, mano. Ano? Kanang matan nga kuha na, ayaw nang matan nga spotter ha? Lagi ako ako. Sige, mano. Oh, pero sa kuha. Ako na ni oy. Sa man di man na maklaro yung mga manhan god. Ay, lamo kay barget ako na ron, pildi na pug ka. Target yapon. Cuma jud ko. Banga man banga. Ako. Puta de hurot na tanan doy. Kasang kay tiilo, lumi potlo na oy. Sige magpamaraw doy. Ay na tidi ha, bangak jud ka. Di na diri kitirahan na kuning nasa tunga. Sige. Tira. Wai di kasay ha. Wala lagi. Wai, basig batak na. Di lagi. Woo! Sa manalid. Igo imo ha, iganay matag mato. Kasi ganang mato nga tuwa mas Manila imo ha. Ay, layo dito ako day. Aw, tara na diri. Oh, sa pa tira na. Sige, mula. Gas medyo ka barget mo Ah, barget tulo mo. na to, butan to na. Sos nar mo diyan ko. Urot ni. One man down. Lo, grabe pawirang ulid oy. Urot doon na ako ni Koy. Ah, sabi ko bakan-bakan mo. Ano, Igoy? Udah. Okay kan ha. Bukalo! Ako na! Kali kira kayon. Ah! Lapundol ay! Awa. Barget. Awa dia barget ang di. Sunat. Uy! Ay, mga doy! Ini, ako na po! Kahit ba ito ni Malay? Grabe mo nagkamot mo, mura magbako. Si kahit ka to doy! Ingo kung gani! Sige, patata ko sab. Kasang ikaw. Hindi, pata, 20. 20, oh. Pat. Plaster. Right. Kulang mo na. Tama na muna. Yan na, pwede na. Mano? Uy. Uy, Jeb! Alis sa diri, Jeb! Uy! Saman ko, Dali sa ba? Saman, sugo ko kuya, pwede kape, bakit hapon na mga pino siya. Ay, palit niya kape, hapit sa diri, ha? Dula sa ta. Kapi-kapi murog mandaya. Dali sa ba? Dula sa ta! Ayog laos, kay pag mulaos ka, kalaban na ta, bantay mo agi pagkadira, kulataon ka na mong duwa. Dami kasabaan ko kuya, sugo yung kape, no? Para managhan na yung kwarta. Pila may kwarta mo niya? 30 raman ni. 30 man na de. Daghan man nila. O, di na! Pansa na. Pasa na 30 mo! Sabutan eh, kasabay po kong kuya ron. Sige. Pata na. 20. Pata na. Tibok niya. Tibok 20, kayo nga, ni Tanggalo na eh. Hindi, mano. Ano? Sige, kayo na. Iya ka. Why, first? Why, first? Sarang first ba eh? Diba? Ay, first ha? Ano na? Tapos daki maigo ka. Sa tira! Barget. Asa Milo? Wala yan, isugong mo na yung Wala, tagam. Ang Milo. Aming kwarta.